Hello guys, welcome to my vlog guys. Hello guys. Napagkakaroon guys ni ako sa gasolinahan. Padungkos kan duo guys, kamangita ko pa. Wa may na mulinaw, wa may makitag bulinaw guys. Naabot na lang ko ng dapitaw, yung kitag paon. Asan is deal and ang mamasin ko ani guys, mulili ko kung doon na ba joy anang jab-jab. Asa kong tanaw guys, duha ra makataw, wa may gigamit nga jab-jab. Niya na ko dapit ani sa buwangan guys. Sa amo ang dapit sa lungsod sa Valencia guys. Ug musud ta pa doong atong gasolinahan guys. Ato yung pagkitaon gani og asay naninda ani og bulinaw kay aron makapaon ta. Nahingawa po ko guys og dili pud mi kapamaon kay do na ra bay umabot nga mauton nga panahon. Umasin mi ani guys ug makapanagat kay aron sa ingon maka tigom ta. Makapundo-pundo ta guys mintras wa pa diha ang bagyo. Hello. Uy, bulinaw? Lingab-ngaban. Asa man ka? Itag bulanaw. Lingaw, manual, bulinaw. Asa magbulinaw karon ha? Lagos bumbon. Kisa mo tong tuos gahapon na karon. Gahapon? Guwapa nagbay ani dapita oh. Guwapa nagbalay ani dapita. Ang ngayon pag kay gilabatan. Lami bita para seguridad ba. Lamay sa ako ari ko ari.
Hello! Good morning! Morning. Nang Fee! Long time no see! Lagi. Di na mo gawas lagi itong gawas. Ko pa. Suruyo na mga anak at tiguwa na. Ah, Kurang pila na edad di mo nang? stress. Ha? 83. 83, wow. Pagkaluyan, pagpabuton, pagpuhon. Ug 100 pon, malayong Ginoo. Si Mambibang kay Nentiwa naman di ay. Oh. Nagkukus, Mambibang ay. Basko kapadamo. Ah, Sakay, may hapon, isimba. Niko, that, uy, dugay gamit sa kita. Kanaan sa pagkitang hado, magkahado po ko. mao lagi pero mo simba pa ka. Simba po ko. Musakay na. Ako rawat pong usaha. Yun, yung mga anak, at kinsa uban mo, mama. Kinsa po yung uban, di ako rawat masaka. Ah, kisa maipon ni mo ani? Si Bibina, Ah, naminya na ba? Mindok taga Simang, si Rimar, hangga. Ah, At ahong ulit tao po, nagay sa munisipyo bitaw. ah, Mga namindok kami ipon. mao. Asa man kali? Ari man mo tan-aw ko ari ang mga kadugo po dahil. Labay ra ko ng Fee ha. Sige, bye-bye. Taon, dagat lang gihapon. naman mo puan. Ha? Nagama naman mo siwol. Gamay. Tawaton mag atong bunbun og di siwulan. Yung salin, sa mga bag-o na mong guling tinanom na. Wa may nabilin itong pagbagyo. Kari kinsa man pudre kana. Naampang. Agat kato. Nga nilang ganyan. Pila ra may sugilanon guys. Nahiuli ra ko gikan sa akong lakaw. Wa pa jud mo uli sila guys kay naa pa maglabasiro. Naa pa maglabasiro. Gikan magugos kan duwa guys nangita og paon pero wa jud kitag paon. Buntag pang sayo pero wa pa nangabot no. Adlaw na maguto nigikan. Adlaw na sila nigikan, guys. Asa pa sila doy? Katong anak eh. Minggo din na. Lain ako are, asahin. Magan mo magkay. Kaisa. Ani kay dagoy aning nangadlaw. Kanay may bisita. Lagi. Ayay, kabaligya di ay kay ni U-turn man. Oh. Galing kay gigitan man bakla mo pod. Uy, naitaas sa laging bird. Lambana. Dako na ang pangawan. Aka na kay gilain pangawan na. 300 na. Ha? Lamin ang pangawanan. Saan ang gabugsay ben manan?
Madyo pa day mangadlaw doy. Madyo pa day mangadlaw kay naisda. Alas 5 naman nagikan ko na sila. Alex, Alvin gauna man na sa Alvin. Pila to imo Alvin? 3 kilos? 30 kilos? Madungo ba yung ari pod? Nano ka Alex? Pasensya na mo guys, ug maura po lingaw na to karong adlaw ug ako mo yun guys. Bye-bye.